Pero, pakitais ako sa imong sayaw. Why lang ba kinabuhi ko, karne? Wow! It's a nice to be back. Why lang ba kinabuhi ko, karne? Wow! Excellent! Go, Stephen Curry! Tres! Game 1, hindi ang Rockets. Limited minutes in the last 3 games. Panigurado gini. Hindi na po na sila. Panigurado. Zero. Jemski back on the floor. Let's keep an eye on him. Daddy Butler. Butler goes down hard. Thompson comes underneath Butler. He was bumped as well. And Jimmy Butler's leg to the bench now. Yawa. Injury gitu. Patay ang 5 mil na ko ani. Highlights ba? Highlights? Wala ko ganahan ng highlights sa NBA. Pildi sila Stephen Curry. Kaya na-injury si Jimmy. Wiset. Pildi ako 5 mil ani. Unsa to? Pildi ko 5 mil. Agay! Kaya akong gisugal sa Golden State Warriors. Na pildi. Kaya na-injury si Jimmy. Wiset. Ay, kwartahan di ay ka? Ha? Kwartahan di ka buanga ka ha? Unya pagayuan ka pa, wala-wala pa ka? Agay! Dili gani ko nimo ipa-highlights karon? Kita dito sa kung kinumo nga mag-highlights mo now. Unsa rin ang highlights? Diba sa NBA man na? NBA sa imong mata? Highlights ba? Color sa buhok ba? Sugarol jud kay kang buanga ka ha? Abi na kog sa NBA ba? Pagapagapaya pud taon-taoy. Alabi raman nimo ng NBA. Dagko kay kadpildi. Ako taon ani, wala gud nimo pagapay. Dahil man tingali ng color pud anang buhok god. Lahi raman ang wanto. Sa NBA gani, kapildi gani kag 5 mil. Sige lang ba? Sige. Wanto raman na. Pero pakitais ako sa imong sayaw. Ah, pasayawan pa man ta. One time lang. Katong pinakawalop ni mga sayaw ha. Why lang ba kinabuhi ko, karne? Wow! It's a nice to be back. Why lang ba kinabuhi ko, karne? Wow! Excellent! Sige na. Pag-ilis na. Agay! Agay! Why lang ba kinabuhi ko, karne? Come. Kay gwapa naman ang bibi na. Dili na kamugawa sa balay o baligos kabulan. Agay! Kay? Gwapa naman ang bibi na. Birahan ba lang kanila? Lugi ko. Para safety ba?